Lord, thank you Ginoo sa pagkaon, panalangin ni kini Ginoong gulay, Lord, makahatag kini Ginoo og kusog kabasog sa panlawas, makahatag kini sustansya sa akong panlawas in Jesus name we pray. Amen. Salamat kay Lord. Guys, mga ano po guys, nagbasoy ko guys. So, basoy ta guys kay kaan reason din ato sa bulag guys. Bulag. Thank you Lord. Paniud to ta. Paniud to na ni ah. Okay kay guys. Tagbaw. Thank you so much for reading.